ato sa kununing tan-awon dring dapita guys, kung asa na ni kutob diri ang kalsada. Mao ni siya ilapos dito paingon sa Sisilix Road. Akong naibawaan wala pa ni nahuman diri, so atong tan-awon diri kung asa na ni kutob, siguro dool na ni dito, hapit na siguro ni mahuman. So sa mga taga Lapu-Lapu diha, kaagi na ba diring dapita? Asa ning dapita guys? Comment lang sa comment section. Sa atong tan-awon diri kung asa na ni dapita, dool na ba ni dito tapos sa may Gabi, paingon man is Gabi. Paingon po ni dito sa Sisilix Bridge. Mga ito susihon diri kung asa na ni dapita ni kasadahan ni. Kaya sa sunod na to balik diri, basig na humana ni diri. Sige pa man siguro ni nilang trabaho diri. Indot po ni diri kay naghan namang tricycle diri nangagi diri. Naghan po mga nagjogging. Ang kuwang diri poste na lang kay semi delikado gini diri gabi kay wa may poste. Nahuma naman siguro ni daghan na magsakyan na nangagi diri. Oy. Sa may naari diri de. Nagka magtao. Sinaya bus. Sinaya. Tapok-tapok ra? Mao de. Wala pa mahuman diri boss. Dili pa ta kalapos dito sa may Napadiano? Wala pa? Sige. Oo. Wala pa Papagid. Pero gamay na lang, doon na lang. Gamay na lang. Gisigi nagtrabaho diri no? Giunungan pa ni dire? Giunungan pa? Lagi kay Oo. Gisig trabaho nila no? Lagi kay pag laas na kung ari mo dire pa matukutom. Ya kay kada putol dia suba na. Suba na dira. Ikuha na lang, ikuha na lang unsay style to. Oo, bragyana lang. Mao. Kuan na day ganang murag pabutuhay din na dapita. Dagan nagtao diri manuri no? Dire kay motor dire kay wala kay sakyanan. Mao. Motor magi motor dire. Mao gid. Di kay kuan. Ari ko tanaw ko dire. Sige, salamat. Siguro. Dira. Sige ba, salamat. Na din ni kuan dire, contest din siya pabumbahay ni dire sounds dire. O din dagang tao dire pud. Dara. Grabe, pabutuhay tinuod eh. Relax na kayo. Pabutuhay po nagsawa na rin. Dulduko na lang kita diri guys. Hapit na gid ni mo sangko dito sa may kalsada paingon dito sa kan Sisilix Bridge. Taas na gid diri ra man to kutob itong nakare ko diri. Rag diri pa to kutob kini imbayay. Naghan po kayo mag-jogging na dire, naghan po manuroy dire nabita de. Ayun. Dire ra kutob.
Gamay na lang gikuwang. Gamay na lang ang tuson. Musangko na gini dito. Dito ni Kuto guys oh. Ito nga kalsada dito ba? Ito nga kalsada dito. Sangko na dito.